Konnichiwa, minasang. O genki desu ka? Ako si Eric o welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Kung gusto ka makaton og Nihongo para sa trabaho, biyahe sa Japan o ka personal interest, kini ang channel para kanimo. Open ang Japan sa atong mga OFWs, pero ang pinakadakong babag kay ang atong kakulangan sa abilidad sa Nihongo. Por eso, giawhag ko katong atong mga kababayan nga interesado mo trabaho sa Japan, palihog pag-subscribe sa akong channel. Aban ni ranig tan-aw akong mga videos sugod sa lesson 1 hangtod sa katapusan kay mag-anam og kalisod ang atong mga lessons. Ayaw kalimot pag-like, share og subscribe. Ato nang sugdan, hajimemashou. Atong lesson karon parte sa mga keiyoshi o adjectives. Kini ang mga pulong nga mohulagway og mga butang. Sa hinapon, adunay duha ka klase nga adjectives, mga i ug na adjectives. Kining atong lesson motutok sa mga i adjectives ug ang sunod nga video lesson motutok sa mga na adjectives. Bahin sa i adjectives, atong tukion unsaon pag-conjugate niini ngadto sa affirmatibo ug negatibo ug sa mga non-past ug past tenses. Ato pong katunon, unsaon paggamit niini isip mga simple predicates nga ibutang katapusan sa sentence ug isip noun descriptors nga ibutang atubangan sa usa ka noun. Atong ikumparar ang duha ka klase nga Japanese adjectives. Bahin sa spelling, ang i adjectives kanunay nagatapos sa hiragana i, ug kini ang mga tinuod nga mga Japanese adjectives. Sa laing bahin, ang na adjectives magkinahanglan sa hiragana na kung ibutang ni sila atubangan sa usa ka noun. Kasagarang ending sa ilang spelling kay dili hiragana i, pero adunay pipila ka jutay nga ang ending kay i. Ang mga na adjectives kay gikan sa mga langyaw nga pulong, kasagaran gikan sa ininsik. Aduna poy jutay nga gikan sa iningles. Ug sa grammar, gitrato ni sila isip mga nouns. Atong lesson karon mututok sa mga i-adjectives. Ani ay mga ehemplo sa e-type adjectives. Palihog na lang pod og sumay kanako aron pud ka mabansay. Atsui. Atsui. Pasabot kay init. Takai. Takai. Pasabot kay mahal o taas. Omoshiroi. Omoshiroi. Kay pasabot interesting o makapaikag. Og tanoshi, tanoshi, nga pasabot kay alegre. Matikdi nga silang tanan naghuman sa hiragana i. Ang mga adjective nga naghuman sa shi pareha sa tanoshi kay nahilambigit sa pagbati o feelings. Sama sa ureshi, ureshi, pasabot malipayon, og sabishi, sabishi, nga pasabot masulubon. Pag-conjugate sa i-adjective ngadto sa negative, ang hiragana i sa katapusan kay pulihan og ku, unya dunghagan ta og nai. Pangalitan ang atsui mahimong atsukunai. Atsukunai nga pasabot kay dili init. Atsui init, atsukunai dili init. Laing ehemplo, ang takai mahimong takakunai. Takakunai. Takai kay mahal, takakunai dili mahal. Dugang nga ehemplo, ang omoshiroi mahimong omoshirokunai. Omoshiroi makapaikag o interesting. Omoshirokunai dili makapaikag o dili interesting. Ang tanoshi mahimong tanoshikunai. Tanoshikunai. Tanoshi, alegre. Tanoshikunai, dili alegre. Karon, unsaon man paggamit ning mga adhetibos? Duha ka paagi. Ang una, isip mga simple predicates nga ibutang katapusan sa usa ka sentence. Pangalitan, ang rosas kay pula. Ang sashimi kay lami. Ug ang ikaduhang paggamit kay ibutang atubangan sa mga nouns. Pangalitan, pula nga rosas, lami nga sushi.
ato ning tukion tagsa-tagsa. Tan-aw ta ang i-adjective isip simple predicate. Pag-ingon sa hinapon nga ang summer kay init, moingon ta natsu wa atsui desu. Natsu wa atsui desu. Ang natsu kay summer o tig-init. Unya ang particle wa mosinya sa topic. Natsu wa atong hisgutan ang summer. Unya sundan kini sa atong simple predicate nga atsui. Pasabot kay init. Unya tapuso nato ang sentence sa verb des. Nga pasabot is are o am. Ang Japanese sentence kay kanunay tapuson sa verb. Natsu wa atsui desu. Ang summer kay init. Pag-ingon nga ang Disyembre kay dili init, sa hinapon kay 12月は暑くないです。12月は暑くないです。Ang 12 gatsu kay Disyembre, unya ang atsukunay kay dili init. Adunay laing paagi sa pagsulti og dili init, ug kini ang pag-conjugate sanay nga sa tinud-anay usa ka verb ngadto sa formal nga mao ang arimasen. Aron moingon ka og 12 gatsu wa atsuku arimasen. 12 gatsu wa atsuku arimasen. Pag mogamit ka og arimasen, dili na kinahanglan ang des. Kay di man pwede nga adunay duha ka formal verb nga motapos sa sentence. Sayop ang 12 gatsu wa atsuku arimasen desu. Para niining atong lesson, atong gamiton ang nai ug dili ang formal nga arimasen. So moingon ta og 12 gatsu wa atsuku nai desu. Pag-ingon, kining autoha kay mahal, sa hinapon kay kono kuruma wa takai desu. Kono kuruma wa takai desu. Pagsulti, ang kanang autoha kay dili mahal, sa hinapon kay ano kuruma wa takaku nai desu. Ano kuruma wa takaku nai desu. Sayon ra gamiton ang i-adjective. Karon tan-awon ta ang ikaduhang paggamit sa mga adjectives. Ang pagbutang niini atubangan sa mga nouns. Pag-ingon init nga kwarto, sa hinapon kay atsui heya. Atsui heya. Ibutang ta ang adjective nga atsui nga pasabot init atubangan sa heya nga pasabot kwarto. Atsui heya o init nga kwarto. Ang hinapon sa dili nako gusto ang init nga kwarto kay atsui heya wa suki janai desu. Atsui heya wa suki janai desu. Kung mahinumdum ka sa atong lesson sa gusto o dili gusto, ang pasabot sa suki janai kay dili gusto. Ang hinapon sa kwarto nga dili init kay atsukunai heya. Atsukunai heya. Ibutang diretso ang atsukunai o dili init atubangan sa heya. Ang hinapon sa gusto nako ang kwarto nga dili init kay atsukunai heya ga suki desu. Atsukunai heya ga suki desu. Ang pasabot sa suki kay gusto. Sayon ra gamiton ang i-adjective kay diretso man natong mabutang atubangan sa mga nouns. Dugang ehemplo, pag-ingon og interesting nga libro, sa hinapon kay omoshiroi hon. Omoshiroi hon. Ang omoshiroi pasabot interesting, unya hon pasabot kay libro. Pagpangutana, interesting nga libro ba ang Harry Potter? Sa hinapon kay Harry Potter wa omoshiroi hon desu ka? Harry Potter wa omoshiroi hon desu ka? Ang hinapon sa kotse nga dili mahal kay takakunai kuruma. Takakunai kuruma. Takakunai pasabot dili mahal ug kuruma pasabot kay kotse. Ang Toyota kay kotse nga dili mahal. Sa hinapon kay Toyota wa takakunai kuruma desu. Toyota wa takakunai kuruma desu. Aduna tay mga special adjectives nga angay mahinumduman. Ang hinapon sa maayo kay i o yoy. Bisag asa ra aning duha.
Ang spelling nila sa kanji kay parihas ra. Mga i-adjectives ni sila, ang i ug yoy. Pero ang negative conjugation nila kay yokunai, yokunai, ug dili ikunai, walay ikunai. Pasabot sa yokunai kay dili maayo. Aduna po'y tulo ka i-adjectives nga murag nouns ang paggamit kung ibutang sila atubangan sa noun. Kini ang oy, oy, nga pasabot kay daghan, ug ang toy, toy, nga pasabot layo, ug ang chikay, chikay, nga pasabot kay duol. Pag ingon og daghang tao, dili kamo ingon og oy hito. Kung dili, o kuno hito. O kuno hito. Ang oy kay mahimong oku, unya sundan kini sa possessive particle nga no. Unya ang noun dayon nga sa atong ehemplo kay hito. O kuno hito. Pasabot kay daghang tao. Parehas ang toy. Pag ingon layo nga lungsod, dili ta mo ingon toy machi. Kung dili, toku no machi. Toku no machi. Pag ingon og duol nga tindahan, dili ta mo ingon chikai mise. Pero mo ingon ta og chikaku no mise. Chikaku no mise. Aduna tay mga ehemplo sa paggamit nila sulod sa mga sentence. Pangalitan, ang 7-Eleven kay duol ra, sa hinapon kay 7-Eleven wa chikai desu. 7-Eleven wa chikai desu. Pero pag ingon, ang duol nga tindahan kay 7-Eleven, sa hinapon kay chikaku no mise wa 7-Eleven desu. Chikaku no mise wa 7-Eleven desu. Pagpangutana, daghan bang tao? Sa hinapon kay hito ga oy desu ka? Hito ga oy desu ka? O kasagaran sa mga tao kay hapon. Sa hinapon kini kay hai, oku no hito ga nihonjin desu. Hai, oku no hito ga nihonjin desu. Mogamit ta sa particle ga kay pangutana og tubag man kini og aron specific parte sa mga tao. Ang mga adjectives makonjugate pod nato kini sa past tense o pagtukoy sa miaging panahon. Ang yasui pasabot barato. Yasukunai dili barato. Kini mga non-past tenses ni sila nga mohilambigit sa present o pagkakaron og future o ugma damha. Ang past tense sa yasui kay yasukatta. Yasukatta nga pasabot kay barato kaniadto. Pagpurma sa past tense, pulihan ta ang i sa katapusan og katta. Yasui, yasukatta. Unya ang past tense sa yasukunai kay yasukunakatta. Yasukunakatta. Nga pasabot dili barato kaniadto. Pagpurma sa yasukunakatta, ang nai sa yasukunai himuon natong nakatta. Yasukunakatta. Laing ehemplo, ang adjective nga samuy, nga ang pasabot kay tugnaw. Ang past tense sa samuy kay samukatta. Samukatta, nga pasabot kay tugnaw kaniadto. Ang negative sa samuy kay samukunai. Samukunai, o dili tugnaw. Ang past tense niini kay samukunakatta. Samukunakatta, o dili tugnaw kaniadto. Suwayan taggamit ang mga past tense sa sulod sa sentence. Kuruma wa yasukunakatta desu. Kuruma wa yasukunakatta desu. Ang pasabot niini kay ang kotse dili barato kaniadto. Gamiton ta ang negative past tense nga mao ang yasukunakatta, unya tapuso nato sa verb nga des, nga usa ka verb nga dili past tense. Ang ma-past tense maura ang adjective yasukunakatta. Pwede po ta mosulti og kuruma wa yasuku arimasen deshita. Kuruma wa yasuku arimasen deshita.
nga mogamit sa formal nga conjugation sa nakatta. Pero pagkakaron, gamiton lang una nato ang yasko nakatta aron dili ka malibog. Inigtuki nato sa verb conjugation atong bisitahan pagbalik ang arimasen desta. Paghinapon sa ang kotse nga baratuhon kay wa magdugay na walay nada. Sa hinapon kini kay yaskatta kuruma wa sugu dame ni natta. Yaskatta kuruma wa sugu dame ni natta. Ang pasabot sa yaskatta kuruma kay kotse nga barato pagkapalit. Bali gipalit kaniadto sa barato nga presyo. Ang pasabot sa sugu kay sa wala magdugay. Ug ang dame kay walay nada. Ang dame usa kini ka na adjective, dame na. Ang dame ni kay adverb version kini sa dame na. Ang adverb kay motubag sa pangutana giunsa sa verb. Ang atong verb kay natta nga pasabot kay nahimo, nahimong unsa, nahimong walay nada o dame ni natta. Pasiplat lang nato tukion nga ang mga adjectives dali ra himuon og mga adverbs. Ang adjectives mohulagway og mga nouns, apan ang mga adverbs mohulagway og mga verbs. Ang mga adverbs motubag sa pangutana giunsa man pagbuhat. Paghimo og adverbs gikan sa i-adjectives, ang i kahimuon nato og ku. Pangalitan ang hayay mahimong hayaku. Hayay kay dali, hayaku kay dalia. Ang osoy mahimong osoku. Osoy kay hinay, osoku hinaya. Ang oishi nga pasabot lami o delicious, ang adverb niini kay oishiku. Oishiku o lamia. Panglitan lamia pagluto. Sa in English kay deliciously. Ug ang oki. Oki nga pasabot dako mahimong okiku. Okiku o dakoa. Karon practice ta. Palihog og conjugate ni ining adjective omoy. Omoy nga pasabot kay bugat. Unsa man pag-ingon dili bugat? Omokunay. Omokunay. Unsa man pag-ingon bugat kaniadto? Omokatta. Omokatta. Unsa man pag-ingon dili bugat kaniadto? Omokunakatta. Omokunakatta. Unya ang adverb bugata. Omoku. Omoku. Palihog og conjugate ni ining adjective mijikay. Mijikay nga pasabot kay mubo sa gitas-on. Unsa man pag-ingon mubo sa gitas-on kaniadto? Mijikakatta. Mijikakatta. Unsa man pag-ingon dili mubo sa gitas-on? Mijikakunay. Mijikakunay. Unsa man pag-ingon dili mubo sa gitas-on kaniadto? Mijikakunakatta. Mijikakunakatta. Ug unsa man pag-ingon muba sa gitas-on? Mijikaku. Mijikaku. Karon magbansay-bansay ta pinaagi sa usa ka translation practice gikan sa Binisaya ngadto sa Hinapon. Atong gamiton ang adjective nga oishi nga pasabot lami ug ang noun nga sushi. Gamiton pud nimo imong nasayran gikan sa atong mga miaging lesson, pangalitan bahin sa mga pronouns ug sa unsa ang pagsulti gusto ug dili gusto. Unsa may hinapon sa ang sushi kay lami? Sushi wa oishii desu. Sushi wa oishii desu. Unsa may hinapon sa ang sushi dili lami? Sushi wa oishikunai desu. Sushi wa oishikunai desu. Unsa man nimo paghinapon? Ang sushi kay lami. Unya human na nimo kan-a ang sushi. Sushi wa oishikatta desu. Sushi wa oishikatta desu. Unsa may hinapon sa ang sushi kay way lami?
unya imo nang gikaon ang sushi. Sushi wa oishiku nakatta desu. Sushi wa oishiku nakatta desu. Unsaon man nimo pagpangutana? Lami ba ang sushi? Sushi wa oishii desu ka? Sushi wa oishii desu ka? Unsaon man nimo pag-ingon, "Oh, lami ang sushi." Hai, oishii desu. Hai, oishii desu. Dili na kinahanglan isulti ang sushi kay naa naman is pangutana. Unsaon man nimo pag-ingon, "Dili, walay lami ang sushi." Iye, oishiku nai desu. Iye, oishiku nai desu. Unsaon man nimo pagpangutana, lami ba ang sushi? Unya ang imong gipangutana, nakakaon na sa sushi. Sushi wa oishikatta desu ka? Sushi wa oishikatta desu ka? Tubag siya, "Oh, lami ang sushi." Bali, humanan niya gikaon ang sushi. Hai, oishikatta desu. Hai, oishikatta desu. Unsaon man nimo pagtubag, walay lami ang sushi. Bali, humanan nimo gikaon nya way lami. Iye, oishiku nakatta desu. Iye, oishiku nakatta desu. Unsaon man nimo pagsulti, gusto ko og lami nga sushi. Watashi wa oishii sushi ga suki desu. Watashi wa oishii sushi ga suki desu. Dili na kinahanglan isulti ang watashi wa kay kung dili kini isulti, automatic nga atong gihisgutan ang nagsulti. So pwede ra ka mo diretso og ingon, "Oishii sushi ga suki desu." Unsaon man paghinapon sa di ko gusto og sushi nga way lami. Watashi wa oishiku nai sushi ga suki janai desu. Watashi wa oishiku nai sushi ga suki janai desu. Ang watashi wa kay dili kinahanglan isulti. Apan kung dili nimo isulti, atong ilisdan ang particle ga ngadto sa particle wa. Kay ang mga Hapon gusto makadungog og wa kung ang tubag adunay negative conjugation. So bali ang tubag mahimong oishiku nai sushi wa suki janai desu. Unsaon man nimo pag-ingon, disgusto nako ang sushi nga way lami. Watashi wa oishiku nai sushi ga kirai desu. Watashi wa oishiku nai sushi ga kirai desu. Ang watashi wa pwede na dili isulti og modiretso ka na lang og ingon, oishiku nai sushi ga kirai desu. Unsaon man nimo pagpangutana, kini nga sushi lami ba? Kono sushi wa oishii desu ka? Kono sushi wa oishii desu ka? Unsaon man pagpangutana, asa man ang lami nga sushi? Oishii sushi wa doko desu ka? Oishii sushi wa doko desu ka? Unsaon mo man paghinapon, palihog tagai ko og lami nga sushi. Oishii sushi wo kudasai. Oishii sushi wo kudasai. Sumahontang atong mga nakatunan ini atong video lesson. Imong naestudyohan nga ang hinapon adunay duha ka klase nga adjectives, ang i-adjective ug na-adjective. Atong lesson karon mitutok sa i-adjectives. Atong gituki unsaon pag-conjugate sa mga i-adjectives gikan sa affirmative ngadto sa negative ug unsaon paghimo sa non-past ug past tenses. Ato pong gituki unsaon paggamit sa mga i-adjectives isip simple predicates nga ibutang katapusan sa sentence ug isip noun descriptors nga ibutang atubangan sa mga nouns. Ato pong gitan-aw ang mga special adjectives,
ang oy, chikay, og toy. Kung ibutang atubangan sa noun, mahimong oku, chikaku, og toku. Unya kabitan sa particle no. Ato pong gituki ang special adjective nga i o yoy nga pasabot kay maayo ug unsaon paghimo sa negative niini nga yokunai. Og sa katapusan, gituki ta unsaon paghimo og adverbs gikan sa mga i-adjectives. Pinaagis pagpuli sa katapusang i-hiragana ngadto sa ku. Aduna ko'y link nga gisuwat sa ubos para mapalambo nimo imong adjective vocabulary. Og diri na human ang atong lesson sa i-adjectives. Hinaot na lingaw ka og daghan kag nakatunan. Kita na pud ta sa sunod nga video nga bahin sa mga na-adjectives. Kung arisgado kagyud makat-on og hinapon, importante kaayo nga mag-practice adlaw-adlaw. Gahinan gyud nimo og panahon. Kung nagsakay kas jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho ug naglingkod ra kasakyanan o kaha break time nimo sa trabaho, balik-balikin ig paminaw ug tan-aw ang mga training videos. Tungod kay dili nako matudlo ang tanan, kinahanglan palambuan ang imong bokabularyo gamit ang libro, internet o app. Aduna ko'y link sa usa ka website nga adunay 8,000 essential Japanese words nga akong ibutang sa ubos. Ang akong video series giplano ni para lig-on ang imong pundasyon sa pag-estudyo sa hinapon. Kaya og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Otsukare sama deshita.